Unsay dako ang kuan? Tanggalin mo face mask? Dili, okay ra. Ano man? Ana ra. Kanano ko makita mo kagwapa? Nice. Ay pag ana sis. Ay, sister. Oh, positive. Sister. Okay, kumusta ma tong kinabuhi dam? Okay lang, Ay ito laban lang. pangalan dito di mo. Kina day ko. Kina. Oo. Kina good sa ba? Kina correctly. Kina correctly. Correctly. Si correctly uy. Correctly ang apelido. Ay karaikli. Okay. Kumusta man ang kinabuhi nato madam? Okay lang, laban lang. Taga dinira bagya pong kasagayan. Taga dire. Adapit. Taga Carmen. Ay madto niya. Pwede ra. Nay kaon dito. Wala. Nailabo nung daghan. Pwede ta man labat sa inyo. Labi dito. Nag-work ka wala. Sa man nga magpalupad uy. Karon wala ka pangita pa. Fresh grad Tao go. bananta ka. Di unsa may gihuman nimo dam? Fresh. Criminology. Butakpan man taani uy. Dili ay. Dili di ay. Kumusta asa graduate? Liceo. Oo. Liseyan biya gyapon ko. Ano siyan ka? Sa kuan ko 2014 ko nga batch. Okay. Oo. Ano yung kurso kuya? Intercourse. Intercourse. Ay, kuya, wa ano oy? Char lang. Nagloading ka intercourse. Dili ano ko education. Major in mathematics ko naman dadto. Oo. Tapos inani ngano na dito ka diri sa Balulang Bridge. Ay, wala. Nag-uban mi sa akong mga igagaw. Nakita mo gud namo ni online nga Tapos? dagan na kay shared post then trending na ba. So, gitry na mo kay mingaw man pod. Mo to nga Ibingaw ka sa iya. Wala. Siyempre. Wala siyempre. Wala kayab karon. Secret. Di seryoso. Naa o wala. It's complicated. Complicated. Magbuwag pa dulong na buwag. Pero na makay reserve madam. Wala oy. Wala pa. Nawala lugi ka. Ay, logi ka. Do you believe nga kana bitang ginaingnon nila nga ga-move on pa ka pero siya nakipagtsula na sa lain. Depende niya. Pero sa imo ha, tanaw kan feel ka nimo nga murag na siya lain sa ba? Wala siguro. Or kinsa ba ni problema ikaw o siya? Both. Pagbulag na lang mo wala sakit sa ulo. Lagi. Ba? Kita na nagbag-o. Nakoy po one question sa imo ha. Unsa ang gahi nga lami kaunon paggabi? O gabi eh? Alis sa pag-adlaw. Pwede na magyapon sa kaunon og adlawan gihapon. Depende sa imong trip. Kuan. Nagtugnaw ang panahon. Pero nakakaano ba kagahi so kadula pa? Wala pa? Ay, oo. Gahi. Baka. Dako. Dako. Taas. Unsa ba? Unsa? Napasubo man daw diri. Ikaw na, uy! Ano tanang subo-subo? Ay, sa di. Sige. Wala pa. Wala pa ka na. Ay, una yung pasabot. Uy, lahi imong pagsabot. Bita, nakakaano ba kagahi sa kadala pa? Nakaw na, syempre. Kanang mga wala na latan. Unsa na nga gahi? Gahi nga baka. Ikaw hindi ka gahi nga baka? Kanang wala pa na saktog lata. Gahi nga tao. Wala pa. Wala pa we. Pila na dito mo ka years sa imong uyab karon? Wala pa years. So imposible wala pa kanikaw gahi ano na. Di nga. Isa. Oy, puli mo diri. Kuya, unsa man isa mato nako. Wala. Never jud ka. Pero nakiplano Wala po. Ano nga vlog ni kuya? sa ABS-CBN. ABS? Hi ABS. Kapamilya. Dali ang